George. Kinaingon, ang anak Gracia, maghihatag nga to sa kinikanan nga angay lang dawaton, unsa man kini. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi, nga diligin ako mahimong may kalimtan. Berta, hi Mas George. Magduwa ko to sila volleyball. Ha, unsa? Nganong volleyball man? Dili man basketball. Ay maumay kanahang George, uy. Unsa man? Bayot na si George, Berta? Ay basin. Animal, baka uwaw lang siya nako. Bayot ka! Tumag! Bayot ni ay ka! Latam na ni mo, George, uy. Baka uwaw lang ni anak ka! Ano pagkauwaw man? Wa may kaliwat bayot! Ikaw pa! Ano na? Ay, anila sa kasamo, Georgia. Thank you, Clau. Thank you. Grabe, isang lilo siya. Ay, grabe. Di mo siya magadawat yun na ako ngayon inik ko. O ano na kung bayot ka? Ako lagi. Akong papa bayot. O malagi ko niya sa akong pamilyang nabayot ko. Sir, tinyo ka. Kay gidawat ka nila, Clau. Di malas ko nga nakamahan nga di mo dawat nga bayot ang iyang anak. Sa dabag ka to si George Lusoy. Ayaw kong pangutan na, Berta. Nga no ba sa kaoy nga di ba ka makadawat ka bayot ang atong anak? Maglagot ko magtanaw niya. Nga, Lakot. ambot lang yun. Musakag yun ang akong dugo. Merta, ang akong tambal sa high blood, B. Ahak na ni. Nalipong ko na. Ang tambal na ko, Merta, pagdala eh! Ay, Georgia, mawak na ko ha. Unsa man mo kayo kanako dito sa comedy bar, malingaw sa ka. Sige, Clau. Ako ganahan ka pagkataon, aron mga kwarta ka. George, unsa man? Clau. Mo ito style na mo. Kunaga di ba kumusod sa bayon day na mo. Ingno na mo. Ay lingkod ha, kay sapyot kag lubot. Nga mo smile gali ang tao. Katawa man ka sos daw ni mo ay kung may bungot pagkatimbos. Mo na style na mo. So wayo na mo manood sa comedy bar. Mo di Nya kay bawo ka ato mga showhay na to. Katong siyo gihapon na mo, no? Katong itong tigo na ganimo duwa, no? Mangutana mga tao. Mo sa man. Mingon sa sila, is that entertainment? Pa sa mga tigo. Pero mga batanon ganini, exclamatory. Imo ni, that's entertainment. Totooan na. Tuwanan kayo, no? Tuwanan na kayo, no? Ito, madakagaw kay kita nun kay kamsulti. Bito, Troy, no? di ba sa yung pagkadawa sa mga customers, ha? Kibaw lagi ko ato bayot. Why? Sway lang ko. Sway ko. Extra lang o na ka, George, ha? Kung mauyo na kung imo mga pasabog, away duha-duha. Dawaton ta ka sa akong comedy bar. Salamat kayo, Miss Yadja. Sige na, Clau. Dada na sa dressing room kini si George aron mag-makeup. Pili ilang siya iyang isulob, ha? Alang siyang pag-perform. Ay, nalingaw ko ni George o Clau. Maayo man din mo kanta ni si George.
Magamit kaayo nini alang sa iyang pagtrabaho din sa akong comedy bar. Kibingaw na ko sa among anak. Hain na magkakaroon si George. Wala gid mo uli din sa bahay sukat atong gikulatan sa ni Lucio. Berta, nauta magtambal para sa high blood ang barangay hall. Palitin lang ko dito, be. Kwarta be. Uy, hala. Kuwangan man kong 20 pesos. Uy, ay, George, anak! Anak! Anak niya! Yung ka! Mauli na sa ato, ha? Kimingaw na kay ko ni mo, George! Kumusta naman ka, anak? Okay lang ko, ma. Kung sabi mong gipalitin sa butika, ma ba? Ay, tabal di papa di mo para siyang high blood. Wa may stocks barangay whole good. Pero kuwangan man kong 20 pesos na. Uy, Dawatan ni ma, oh. usa ka libo? Kana lang, ma. Kana lang yun. Bago pa kurong nakaasud og trabaho, ma. Oh, Ipalit ang tambal ni Papa, unya, palit sa sudan og bugas. Oh, tuodi mo. Ay, sulti si Papa, ha? Nga nara ko si ilang klaw-klaw nagpuyo. Doon na may bakanting kwarto nga may akong diabangan. Kung may kinalanon ka, ma, tuwa lang ko dito, ha? George, anak. Humanimog kaon, Lucio, taon-taon mo inom kas imong maintenance, ha? Ay, pastilan, unsaon na lang kung perming way tambal sa barangay. Magsige na tagpalit, ini. Muundaw na ko sa akong trabaho, Merta. Nga naman, ha? Murag, bugat naman ang akong lawas. Permin akong magluya. Mao ba, Mamerta? O anak, di naman kuno niya makaya. Kaluoy ni Papa, uy. Asag di lang, ma, ha? Karibala ninyo ni Papa, basta ayaw lang siya sulti nga. Nakita ta. Okay ba, ma? Kung sa inyong problema sa ato, ano adayin ko din ni ma, ha? Love ta mo doon si Papa, ma. Kapuotan ni mo, George. Mag-open ko glaing comedy bar. Kamong duha ni Klaw-Klaw ang mo-manage ni ini George. Wow! Thank you kayo, ma'am. Thank you kayo, Miss Yadja. Sugad kami trabaho sa akong comedy bar, George. Daghan na kayong musuod na customers. Ikaw ang nagdag-swerte. Oo, manis. Sa amo, no? Ako man ko ni nagdaog di balas. Matad pa sa akong amahan. Kasagaran yun sa amahan. Mao na'y bation, kay di man sila magkadawat nga bayot ng ilang anak. Lagi. Pero sa kadugayan, madawat na nila. Ay, like a discourage, George. Uy, laban lang. Ay, kilap na niya, oy. Malilo kayo, oh. Ay. Ipayon na ka, George. Ipayon na ko.
Payagin ko, Piolo. Mahal ba yung mahal ba yung tiif ni mo? Mahal ikag tiif. Ay, aray! Ang bait-bait ng anak ko. Dinala ko sa Amerika, pinasakay ako ng aeroplano, business class. Wala naman akong Ay, hindi na rin yung simpang kayong cellphone ni George. Ay, kung sa mga nawag. Di ba na ako disturbos si George? Ganang perform pa man taon siya. Iniguman na lang niya. Thank you! Thank you ninyong gabano! Don't go away, I'll be right back! Uy, uyo, dali. Uy, kadawa rin mo cellphone ay murag 5,000 ng miss call ni mo diha. Unsa? Si Mama Merta man ni. Kung man. Kung makalugar ka, nak, pauli sa ato. Kasi Papa Lucio ni mo giatake, unangita ni mo. Oh my Uy, God! uy, pagkali. Yuts! Ako rin ba din eh. Go na! Pa, yan ako pa. Pa. Ayaw paghilak. Maayo kay niya ka na. Mangayo lang ko na magpasaylo sa akong pagkabangis ni mo, George. Lipay na ko na nagpakita ka na ko pagbalik. Pasaylo ako, anak. O magkasapa. Lamta man doon ni Mama. Lamta mo, Papa. Lucio. Salamat ka na kadawat ka na ako pa. Salamat cute kayo. Dugay na ba na siya nakadawat ni mo nga bayot ka, pero mauwaw lagi siya mo angkol, anak. Pero magsige ba na siya pagkita ni mo? Ako na sa tumakon nga, wa ko makahibaw kung hain ka. Maglisod ko sa paginaw. Tawa. Papa Lucio! Kadamo sa pa! Ipaduol ang imong dunggan, George. Sige na. Uba! Nana pa? May isulti kong imo sa katapusang higayunak. Maglisod na ko sa paginawa. Mating maayo, ha? It's a prank. Papa na day! Okay na mi si Papa. Malipayon na ko. Tungod lang sa iyang pag-prank na ko. Nakaladlad na ko sa kapa. Bago ito makasama ang kaagi ni George, diniling tulumanon. What's the style? It's a prank style. Kini mo sugilaran gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.